pare, kumusta? Ug may adlaw kanyo diha. Nibalik na punta sa itong episode karon no. Na kuan ganina nakakita man mo kung doon sana ako pagkuha ang kuwayan para amo ang kuanon karon. Lutuan sa among paniudto diri sa tunga sa area. So yan ako nang ipakita ninyo ning kuwayan. Ready na ni siya. Pero nakaparat magbunot pataglubi kay ato manggataan gud ang dabong na atong nakuha ganina. Ato to siyang gataan. So kinahanglan lubi. So wala man ta ka andam o pambunot. Ato na lang ning gitalinsa ng kahoy para bunta na lang diri, no? Oh. Ano sa ugod ha? Ay, medyo kuan. Kuan ra, taas kayo. Pwede din na kahoy pre. Uy, di oy. Sa unang panahon na ako nagganit ni. Kuya mo to sila ngipon sa una pre kay murag dinosaur. Ano ka anak pre? Nagwa di ni ta apo ni. Dato Inggo. Imo na po ang turno. Ikaw na buak ani. Atagan ta karog assignment para gani ha. Ikaw may buak ani. Ug ikaw na po'y pangitag paagi na imo ning kuha ang tuno ani ha. Pre, yun saan man imo pre? Kini siya pre, balik tas karaan ani pre. Kay wa man tay kudkuran. Bisan po kay atong apo. Kay ibuga na to. Matulon man yun na to ang kuan. Kanang kuan niya. So imo na pre. imo na Kuan sa sapal. sapal. Oh, Imo na mo nang kudkuran pre. Kuan ako ni pre. balo ko giho na Kuya, ko tubig ko. Uy, Ay sa pre, kadali lang pre ha kay oh. Oh. okay na ni siya pre. Oh, mga kapare no, dili na to kinagamit yung kay kuwayan. Ihimo na mong baso ang uban, kadagan kayo mo nakuha. Oh. Pre. Dili kay bugnaw kayo. Salamat kayo pre. Bugnaw kay gikan pa na sa tunga sa adlaw. Paliya oh. Okay ni paliya. Ni oh. Oh, paliya. Tawag na Katana. wild paliya. No? Sa English Tagalog. Oh, sa English paliya pare. Kakaila pre no. Imo kailangan ng palya pre. O sa English paliya? Imaw mang kuan pre. Ara din kalimot ko. Tara. Luy ang kuan ba ning wild luy ba? No. May kay siya. No. Daghan din na dire pre. Nada na yung mga tanom ni No, kuwan. na jud gamit kuan pare ay. Lagi pre, sa unang panahon pre, mama na ilang kuan jud pre. Sabi uslan jud kay mo na ako mga pare pre sabi. Kay kuya. Pare. Pare, ay. Taon man ni pre nga. Unsa man na imong gihimo pre? Kanang kawayan na pre. Kawayan ni pre nga kanang kuan, tungkan. Nya imong gi talinisan rang tumoy pre, nya Oh, imong gihimong talinisan. kaguran pre. Oh, ang kuan pre kay layo man kay nitong atuwa pre, uli pa ta. Tus. Yawan nimo convention pre ay, mura man kag nibalik sa unang panahon pre. Lagi pre magamit ang gihapon dahil nya di nga kuan pre. Sa kuan nga panahon, sa unang panahon. Panahon pa ni Lolo Dokyo. Ano ko pagpato da ka? So may pangalan na imong recipe pre. Ginataang labong. Ginataang labong ni siya pare. Yawa. Nga giluto sa Nagiluto sa buho ng kuwayan. Ayay, patay. Dudumihan na. Hugawan na yung buho natin, no? Pero hugasan natin ito mamaya, mga kapari, no? Yan, no?
kapare. Ini kung hugaw mo likong para mawala ang ugaw o germs. Kung galing may germs. Ano na nimo o saging. Ay, dunggab din nagsaging pre. Oh, tarang. So pre, tanaw na to pre. Hilo na Limpyo mga na ba, kapare pre? no. Oh, hilo na kay na. Limpyo ha pre. Pura magitilaan pre. Gani no. Pwede na siya ihiwa. Ika na magong saging, disinfectant po na kay siya. Yawa pre no. Pwede po na siya itambal sa samad kung masamad ka. Riyaan nasamad ko, magdugo-dugo, pwede po na siya itambal. Epektibo na siya pre. Iso na nimo punuan ana. Ug di katuyan dugo, patulo nimo sa samad, wa na mo muundang na ang dugo. Pare, nahuman na dyan na mo ginlo ang amo ang gulay. So, karon sugdan na nato nigluto. Kaya, na yung gutom na dyan siya. So, ang first na to is wayan na hugasan. Hugasan na to ni. Mga kapare ha. Op. Wala pa gani. Para makuha tong murag mga bungot-bungot niya sa ilalom ba. Yung biguti niya sa ilalim, makuha yun. Tagalog na. Kadali lang, kaya akong ibutang ng bugas kay para makadungag na ta. Tama ra na siya pre. Tama na rin, pre. Tama rin siya, pre. Man, butangin tubig, pre. Butangin. Okay. Pre, kuan dire pre. Dagdagan mo ng tubig, pare. Dagdagan mo ng tubig. Whoop! O, tama na yan. Yan, mga kapare, ha. Tingnan nyo, mga kapare. Tapos, takpan natin. Saan ba yung takip niya? Ito? Ito ba? Ito ba, mga kapare? Yan. Yan. Dagdagan mo ng kayo pare. Itong butangan nag tuno. No? So manginaw sa ko. Manginaw sa ko kay para layo ka sa germs. Sa bata diri sa wild. Manginaw yun ta. Pre, liw ko pre. Dali. Kumot ra batag tuno. Yan oh, ha? Oh. Sige. Oh. Muna itong igisa sa takang paliw pre. Iuna natin eh. Lamas pre, lamas. Saan lamas pre? Wala tayo laing choice. Ritso na lang yun eh. Kay naman sa wild yun. Unsa na siya nga mga lamas pre? Ha? Unsa nang mga lamas imong gisagol pre? Naatay luya, wild ginger. Kaya di araman nato nakita. O kining onion na itong ipalit dito sa ilaman ng binansyo o atsal. O kining bawang. So maora dyan na ito makita yung ingredients din no. So ito na ilunod. Ang gata. Pero kulang pa man na siya. Ito yung tubig pre gani rin. Oh. Sugnore pre. Ay, saka sabaw.
Okay, o kaya paghimar ako gamay kutsara pre. Butang na nimong damong pre. Oh, ibutang na to na pre kay para maluto siya. Like karang kuhayan nimo. Dabong niya takloban. Takloban sa anak kadali kay para maluto jud siya. Kuyawa pre mura magyapon dai siya gluto sa karahay pre. Oo. Basta na lay sugnod okay na natong bulad. Pre, talo ko kutsara pre. Ah, pre. Jadi ka init pre. Yan mga kapare, bukal na siya ha. Lunod na nato ning kutsara pare gani. Pako og palya. Saan ko nabutang pre? Ha? Isugnod man siro to mo kapil. Ikaw nagunit ato eh. Ah, Tamay. Wala na. Yun lang. Sige. Ah. Yan mga kapare no. So, pinato. Basta jurinita. Yan. Yan ang gulay natin mga kapare. Luto sa buho ng kuwayan. Basta mga kapare. Medyo mainit talaga. Pero okay lang. Walang makakain tayo, no? Yan. Kaon pre. Pre, tuwod kayo. Wala man tayo dalang gamit, wala tayo plato. So, mao na ato ang imong alternative sa kuan. Pang kambyo na to sa plato. Hindi po ni. Ayan. Oh, ready pre gani. Tapos magkuha lang tao. Palak sa saging. Yan no. Saan mo sa mo pud na pre? Para asa mo pud na pre? Dili siya ini gunit nimo, inapin mo tulo mo anay. Ah. Murag plato dai na pre. Oh, tulo mo ra mo ni siya pundasyon sa itong dahon. Dakan lagi kay gamit ng saging ug kuwayan pare. Oh, nga ta. Oh, ay gitara manipas, ay gitara mangaon. Oh, tunga po ta sa kuwan. Tunga po ta na ha. Tunga po ta na. Maribing ba? Ano yung mapili na? Imo na diha. Ikaw gud tong bao, ako tong unggoy. Ha, mga kapare no? Oh. Dating at supa mga pare. Luto na. Na mga pare. Na. Ito pre. Kuan, da. Diha ka. Diha ka. Dili. Ya. No. Tayo lang kuan ba si muligid? Oh, karon kay isa na may kutsara na to. Usaw man eh. Magjakin po itan eh. Buta lang ko pre, kaya basig majakpatan pa din ako. Di init yung kayo pre. Ah, sige. Papel, gunting, bato. Imbato karon. Oh, Sige lang pre. oh mga kapare no. Nahuman na po tayo sa itong episode. Pakita sa lato. Yan, oh ha. Oh, lutong-luto talaga yan. Oh ha. Yan. No? Gulay na luto sa buo ng kuwayan. Oh, tapos luto na yun. Oh, may dumi. Ay. Oh ha. To, lutong-luto talaga. Oh. Agay. Napasok ko. Kita rang tulo diri. Sige ha. Agang samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Manamo lang itnon. Salamat sa mga grasya na imong gihatag.
na among nakita ani diring lugar ha hinaot na makahatag kinig kusog ug kabas ko sa mong panglawas. Pinagi ni Kristo among manluwas. Amen. Amen. Okay. Oh, mga kapare, medyo nahuman naman mi no. So gutom nun, mangaon na mi. Pero before mi mangaon, ayaw sa mong kalimot sa pag subscribe naman, pislitan ng subscribe button diha para malipay pug kog apel. O kanang notification bell, ha? Mga kapare, hangtod sa sunod na tong episode no. Sa atong giuluhan na welcome Pare Manny TV! Pare Manny TV.